Paring Diloy man, kung saan na dia dia? Diloy no, pare. Huh? Saan lagi na paring Diloy dia? Ito nung pangutan. Tanato na yung pangutan. Ay! Nausa mga dire pre. Dito pre, gan sa magadri pre? Ay, gilantaw-lantaw na akong balay akong trabaho, pre. What? Imo ning balay. Kadindot gid ani. Bitaw, kagwapo ko na ni pre, imo ani pre. Oh, pre. Kinsa pa man ning balay ako, ani? Oh. Yaya ko nimo pre. Please apo kag kwarta gipatukon ang balay kada ko na. Wow! Pura magnakabunal insect pre. Ay, swerte-swerte ra sa kinabuhi, pre. Ya kaya gud swerte mo pre. Kalit-kalit man. Dito, kalit-kalit man imo swerte pre. Imposible magayo. Tugani pud mingon sa sekreto ana pre. Sikreto, pre. Sipag at saga lang ang kailangan. Wow! Mao ba pre? Sige no. Oh, sige ko. Talaron. Agi ra mi pre. Agil mi pre. Sige na, pre. A few moments later. Wow! Shoutout ko ni Diaplo. Shoutout ko ni Maki Anjoy Vlogs ug ni Junjun Pantuno. Pantunuan. Shoutout. Kaniran. Shout out ko kang Rodalin Viola ug kay Pros Oh, dapat siya sa. ug kang Royce. Shout out Dili kay kapit kanay mo. Wala ko ni Liam sa Ginon. Sa Gino. Then Jopeka. Jopeka. Kanara. Shout out dai ni Julian Magdokitom ni Elina Ligday. Og mga tumakabibo sa gusto mo pa-shoutout, first time na comment sa akong bagong video nga i-upload. Mga among shoutout, and please don't forget to like, share, and subscribe, and click notification bell para update mo pag naroon po may bagong video nga i-upload. Og mga tumakabibo, salamat sa natunuban ng Taong LT Bibo!